Nagapanukad na ang Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG sa ilang investigasyon kabahin sa taho nga giuna ang mga kabanay sa mga opisyal paghatag sa Social Amelioration na Program, SAP subsidy. Si Chelo Valiena sa report. Naaghat ang CIDG 7 paglusad og pakisusi human sa mga pasangil sa kahiwian sa pagpili sa makadawat sa SAP. Usa niini ang reklamo batok kang Eleanor Feliciano, social worker sa Dakbayan, nga gipasangilang milakip sa 5 niya ka kabanay sa talaan sa SAP ug uyab sa iyang anak. Apan mihimakak na niini si Feliciano nga adunay kasayuran. Karong bag-o, migawas na usab sa social media ang mga talaan sa mga SAP beneficiary sa Barangay Babag nga namasangil sa barangay kapitan nga miuna sa 50 niya ka kabanay. Sa 2,000 ka SAP beneficiary, 50 kanila susamang apelyido ni Kapitan Arsenio Berdin. Sa ato ang mga lain-lain nga mga stasyonan kung asa na belong sa katong mga reported nila allegedly na relative sa mga barangay officials. Gihangop ni Kapitan Berdin ang investigasyon. Iyang gipasabot nga sa iyang barangay, halos-halos nagapelyido og Berdin apan dili niya mga kabanay. Si Ma'am Gail magyud ay assign diri sa Barangay Babag. So iya ginagitan-aw nga qualified gid kay sila sa kuan sa SAP gyud. Samtang musumada na ngadto sa dulan sa 1 ka milyon ka pesos ang miuli sa nakobrang Special Amelioration Program tungod kay dili kalipikado. Mapasalamaton ang mayor nga daghang misanong sa iyang panawagan. Adunay usa nga miuli sa nadawat nga 6,000 pesos sa nakobra niya kay duha ka UCT kon unconditional cash transfer sa Barangay Basak ug Suba Basbas. Doon natin 84,000. So, sa pagkakaroon lang. Oh. Mga early, mabuting mga more than 1 million siguro kay sige pa man padayon ang pag-uli sa mga kwarta. Ako na lang gikuha kay hapon naman, alas 6 na siguro to sa hapon, kay naglinya naglinya lagi mis kasada, taas kayo. Ako na lang gikuha ning uli ko, gihipusan ako, wa gyud ako hilabti. Pipila usab sa miuli ang nakadawat og SAP bisan kon nakadawat na og 6,000 pesos nga small business wage subsidy gikan sa SSS. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.